Praise the Lord, dalaygo ng Dios maigsoon. Praise God. Kan salamat sa Dios nga padayon ta sa atong pagbasa sa pulong sa Dios, hatagan ta sa Ginoo og kadasig, hatagan ta sa Ginoo sa kabaskog, sa um, boldness sa pagbasa sa iyang pulong, hatagan ta sa Ginoo sa kusog. Praise the Lord, hallelujah, sa health mga igsoon. Hatagan ta sa Ginoo og um, oportunidad nga basahon nato ang Biblia pagpadayon dinhi sa um, Connect to God Global Ministry sa atong um, YouTube channel. Okay, so ato sa natin check. Okay, so basahon nato dani nga episode ang tulo ka kapitulo nga tulo ka mga kapitulo nga nabilin dinhi sa libro sa Nehemias. Okay, nga nahimong gobernador, gihimong sige na sa gobernador sa Huda. Praise the Lord, hallelujah. Sa kapitulo 11 nag-ingon dinhi. Ug ang mga prinsipe sa katawhan na nagpuyo sa Jerusalem, ang uban sa katawhan usab na nagpapalad aron sa pagdala sa usa ka napulo sa napulo aron sa pagpuyo diha sa Jerusalem, ang balaan nga syudad ug ang siyam ka bahin sa laing mga syudad. Praise the Lord. Ug ang katawhan nanalangin sa tanang mga tawo nga nanaghatag sa ilang kaugalingon sa kinabubut-on sa pagpuyo sa Jerusalem. Karon kini mao ang mga pangulo sa lalawigan nga namuyo sa Jerusalem, apan niining mga lungsod sa Huda na nagpuyo ang tagsa-tagsa sa iyang yuta nga kaugalingon sa ilang mga syudad nga mao ang Israel, ang mga saserdote ug ang mga Levihanon ug ang mga Netenhanon ug ang mga anak sa mga alagad ni Salomon. Ug sa Jerusalem namuyo ang pipila sa mga anak sa Huda ug ang mga anak sa Benjamin. Sa mga anak sa Huda si Ataias, anak nga lalaki ni Uzias, anak nga lalaki ni Zacarias, anak nga lalaki ni Amarias, anak nga lalaki ni Sipatias, anak nga lalaki ni Mahalaleel sa mga anak ni Fares. Ug si Maasias, ang anak nga lalaki ni Baruk, anak nga lalaki ni Kolboze, anak nga lalaki ni Hazaias, anak nga lalaki ni Adaias, anak nga lalaki ni Joiarib, anak nga lalaki ni Zacarias, anak nga lalaki sa Silonihanon. Ang tanang mga anak nga lalaki ni Fares nga namuyo sa Jerusalem may 400 kan uman og 8 ka mga maisog nga tawo. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Benjamin, si Salu, anak nga lalaki ni Mesulam, anak nga lalaki ni Joed, anak nga lalaki ni Pedaias, anak nga lalaki ni Kolaias, anak nga lalaki ni Maasiias, anak nga lalaki ni Itiel, anak nga lalaki ni Hesaiah. Ug sunod kaniya si Gabay, Salay, siyam kagatos kaluhaan ug 8. Ug si Joel, anak nga lalaki ni Zikri, mao'y ilang magtatanaw. Ug si Jehudas, anak nga lalaki ni Senua, mao'y ikaduha nga sinaligan sa lungsod. Ang sa mga saserdote, Jedaias, anak nga lalaki ni Joiarib, Jakin, si Seraias, anak nga lalaki ni Hikias, anak nga lalaki ni Mesulam, anak nga lalaki ni Sadok, anak nga lalaki ni Maraiot, anak nga lalaki ni Ahitub, ang pangulo sa balay sa Dios ug ang ilang mga kaigsuonan nga nagbuhat sa buluhaton sa balay, may 800 kaluhan og 2. Ug si Adaias, anak nga lalaki ni Jehoram, anak nga lalaki ni Pelaias, anak nga lalaki ni Amsi, anak nga lalaki ni Zacarias, anak nga lalaki ni Pashur, anak nga lalaki ni Malakias. Ug ang iyang mga kaigsuonan, mga pangulo sa kabalayan sa mga amahan,
may duha ka gatos kapatan og duha, ug si Amasai anak nga lalaki ni Azarael, anak nga lalaki ni Azai, anak nga lalaki ni Masilimot, anak nga lalaki ni Immer. Ug ang ilang mga kaigsuonan, gamhanang mga tawo sa kaisog, may usa ka gatos kaluhaan ug 8. Ug ang ilang magtatan-aw mao si Zabdiel, anak nga lalaki ni Gedolem. Ug ang sa mga Levihanon si Simaias, anak nga lalaki ni Hasub, anak nga lalaki ni Azrikam, anak nga lalaki ni Hasabias, anak nga lalaki ni Buni. Ug si Sabbetai ug si Zuzabad sa mga pangulo nga mga Levihanon nga may pagdumala sa buluhaton sa gawas sa balay sa Dios. Si Matanias, anak nga lalaki ni Mika, anak nga lalaki ni Zabdi, anak nga lalaki ni Asaph, mao ang pangulo sa pagsugod sa mga pagpasalamat sa pag-ampo. Ug si Bakbukias ang ikaduha sa taliwala sa iyang mga kaigsuonan, ug si Abda anak nga lalaki ni Samua, anak nga lalaki ni Galal, anak nga lalaki ni Jeduthun. Ang tanang mga Levihanon sa balaang syudad may duha ka gatos kawaluan ug 4. Labot pa ang mga magbalantay sa pultahan si Akub, Talmon ug ang ilang mga kaigsuonan nga nagbantay sa mga ganghaan, may usa ka gatos kapituan ug 2. Ug ang nanghibilin sa Israel sa mga saserdote sa mga Levihanon dinha sa tanang mga lungsod sa Huda ang tagsa-tagsa diha sa iyang panulundon. Apan ang mga Nethinhanon na nagpuyo sa Ophel ug si Siha ug si Gispa maoy mga pangulo sa mga Nethinhanon. Ang magtatan-aw usab sa mga Levihanon ngadto sa Jerusalem, ang didto sa Jerusalem mao si Uzi, anak nga lalaki ni Bani, anak nga lalaki ni Hasabias, anak nga lalaki ni Matanias, anak nga lalaki ni Mika, sa mga anak nga lalaki ni Asaph, ang mga mag-aawit ibabaw sa mga buluhaton sa balay sa Dios. Kay may usa ka sugo gikan sa hari mahitungod kanila, ug may usa ka bahin nga natagana alang sa mga mag-aawit igo sa kinahanglan sa adlaw-adlaw. Ug si Pitabias, anak nga lalaki ni Mezisabel, sa mga anak ni Zera, nga anak nga lalaki ni Huda, diha sa kamot sa hari sa tanang mga butang mahitungod sa katawhan. Ug mahitungod sa mga balangay ug sa ilang mga kaumahan, ang uban sa mga anak sa Huda na nagpuyo sa Kiryat Arba ug sa mga lungsod ni Ana, ug sa Dibon ug sa mga lungsod ni Ana, ug sa Jekabseel ug sa mga balangay ni Ana, ug sa Hesua ug sa Molada, ug sa Beth-pelet, ug sa Hasar-sual ug sa Beerseba ug ang mga lungsod ni Ana, ug sa Siklag ug sa Mekona ug sa mga lungsod ni Ana, ug sa Enrimon ug sa Soria ug sa Harmoth, Zanoa, Adullam ug ang ilang mga balangay, Lakis ug ang mga kaumahan ni Ana, Azeka ug ang mga lungsod ni Ana. Busa sila na nagpahaluna gikan sa Beerseba ngadto sa walog sa Gihimon. Ang mga anak sa Benjamin usab nagpuyo sukad sa Geba ngadto sa Mikmas ug sa Aiya ug sa Beth-el ug sa mga lungsod ni Ana, sa Anatot, Nob, Anania, Hasor, Rama, Gitaim, Hadid, Sibuim, Nebalat, Lod ug Ono, ang walog sa mga batid nga tawo sa buhat. Praise the Lord. Ug sa mga Levihanon ang pipila ka mga ginsakpan sa Huda giipon sa Benjamin. Praise the Lord. Kapitulo 12. Karon kini mao ang mga saserdote ug ang mga Levihanon nga nanguban pagtungas kang Zorobabel, ang anak nga lalaki ni Sealtiel, ug Jesua, Seraias, Jeremias, Esdras, Amarias, Maluk, Hartus, Sekanias, Rehum, Merimoth, Ido, Ginetho, Abias, Miamin, Maadias, Bilga, Simaias ug Joiarib, Jedaias,
Salom, Amok, Helkias, Jedaias. Kini mao ang mga pangulo sa mga saserdote ug sa ilang mga kaigsuonan sa mga adlaw ni Hesua. Labot pa ang mga Levihanon si Hesua, Binui, Kadmiel, Serebias, Huda ug Matanias nga maoy pangulo sa mga Alawiton sa pagpasalamat, siya ug ang iyang mga kaigsuonan. Si Bakbukias usab ug si Uni, ilang mga kaigsuonan maoy mupuli kanila sumala sa ilang mga katungdanan. Ug si Hesua nanganak kang Joiakim ug si Joiakim nanganak kang Eliasib ug si Eliasib nanganak kang Joiada ug si Joiada nanganak kang Jonathan ug si Jonathan nanganak kang Jadua. Ug sa mga adlaw ni Joakim diin ang mga saserdote, mga pangulo sa kabalayan sa mga amahan, si Zeraias, si Miraias, si Jeremias, si Hananias, ni Edras, si Mesulam, ni Amarias, si Johanan, ni Melika, si Jonathan, ni Sibania, si Jose, ni Harim, si Adna, ni Meraiyo, si Helkai, ni Ido, si Zacarias, ni Gineton, si Mesulam, ni Abias, si Zikri, ni Minyamin, si Modias, si Peltai, ni Bilga, si Samoa, si Maias, si Jehonathan, ni Joiarib, si Mathinai, ni Jedaias, si Uzi, ni Salai, si Kalai, ni Amok, si Eber, ni Helkias, si Hasabias, ni Hidaias, si Nathanael, mahitungod sa mga Levihanon sa mga adlaw ni Eliasib, si Joiada ug ni Johanan ug ni Jadua, ipanulat ang mga pangulo sa kabalayan sa mga amahan, ang mga saserdote usab sa pagkahari ni Dario sa Persia. Ang mga anak nga lalaki ni Levi, mga pangulo sa kabalayan sa mga amahan, gipanulat sa basahon sa mga kronikas bisan hangtod sa mga adlaw ni Johanan, ang mga anak nga lalaki ni Eliasib. Ug ang mga pangulo sa mga Levihanon, si Hasabias, Serebias ug si Jesua, anak nga lalaki ni Kadmiel, uban sa ilang mga kaigsuonan nga mupuli kanila aron sa pagdaig ug sa pagpasalamat sumala sa sugo ni David, ang tawo sa Dios, ang bantay nga nagapuli-puli. Si Matanias ug si Bakbukias, si Obadias, si Mesulam, si Talmon, si Acob, maoy mga magbalantay sa pultahan nga nagbantay sa mga balay nga tipiganan sa mga ganghaan. Kini sila buhi pa sa mga adlaw ni Joiakim, anak nga lalaki ni Hesua, anak nga lalaki ni Josadak, ug sa mga adlaw ni Nehemias nga gobernador ug ni Esdras nga saserdote ang magsusulat. Ug sa piyesta sa pagpahanungod sa kuta sa Jerusalem, ilang gipangita ang mga Levihanon sa tanan nilang mga dapit aron sa pagdala kanila ngadto sa Jerusalem aron sa pagsaulog niini, uban ang kasadya inubanan sa mga pagpasalamat ug sa pag-awit, uban sa mga piyang-piyang, mga kinuldasang tulunggon ug mga alpa. Ug ang mga anak nga lalaki sa mga mag-aawit na nagtigom sa ilang kaugalingon sa tingob. Hallelujah. Ang gikan sa kapatagan nga nagalibot sa Jerusalem ug ang gikan sa mga balangay sa mga taga Netopati. Gikan sa Gilgal usab, gikan sa kaumahan sa Geba ug Azmaveth, kay ang mga mag-aawit na nagtukod kanila og mga balangay libot sa Jerusalem. Ug ang mga saserdote ug ang mga Levihanon na nagpaputli sa ilang kaugalingon ug ilang gihinluan ang katawhan ug ang mga ganghaan ug ang kuta. Unya akong gidala sa mga prinsipe sa Huda ibabaw sa kuta ug nagtudlo og duha ka dagkong pundok nga nagpasalamat ug
nagpasunding. Diin ang usa milakaw dapit sa tuo ibabaw sa kuta padulong sa ganghaan nga kalibangan. Ug sunod kanila miadto si Osias ug ang katunga sa mga prinsipe sa Huda, ug si Azarias, si Esdras ug si Mesulam, si Huda ug si Benjamin ug si Semaias ug si Jeremias, ug pipila sa mga anak nga lalaki sa mga saserdote na nagdala og mga trompeta. Si Zacarias ang anak nga Semaias, ang anak nga lalaki ni Semaias, ang anak nga lalaki ni Matanias, anak nga lalaki ni Mikaiyas, anak nga lalaki ni Zakur, anak nga lalaki ni Asaf, ug ang iyang mga kaigsuonan si Semaias ug si Azarel, si Melalai, si Gilalai, si Maai, si Nathanael ug si Huda, si Hanani, nagdala sa mga tulunggon ni David ang tao sa Dios, ug si Esdras nga magsusulat diha sa unahan nila. Ug diha sa tupad sa ganghaan sa tuboran ug tul-id sa ilang unahan, nanungas sila sa hagdanan sa siyudad ni David, sa sak-anan sa kuta ibabaw sa balay ni David, ibisan ngadto sa ganghaan sa tubig dapit sa silangan. Ug ang lain nilang pundok nga nagpasalamat misugat kanila, ug ako sunod kanila uban sa katunga sa katawhan ibabaw sa kuta ibabaw sa tore sa mga kasuhasan bisan pa ngadto sa kahalapad nga kuta, ug ibabaw sa ganghaan sa Ephraim ug tupad sa dalan nga ganghaan ug sa ganghaan sa isda ug sa tore ni Hananael ug sa tore sa Hamiya bisan pa ngadto sa ganghaan sa mga karnero, ug sila minghunong sa ganghaan nga balantayan. Busa nang tindog ang duha ka panon kanila nga nagpasalamat didto sa balay sa Dios, ug ako ug ang katunga sa mga punuan uban kanako. Ug ang mga saserdote si Eliakim, si Maasiyas, si Miniamin, si Mikaiyas, si Elionai, si Zacarias ug si Hananias na nagdala og mga trompeta, ug si Maasiyas ug si Semaias ug si Eleazar ug si Uzi ug si Johanan ug si Malkiyas ug si Elam ug si Ezer, ug ang mga mag-aawit na nag-awit sa makusog nga tingog uban ni Ezrahia nga ilang pangulo. Ug sila na naghalad og mga dagkong halad niadtong adlaw, ug nagmalipayon kay ang Dios naglipay kanila uban sa dakong kalipay, ug ang mga babaye usab ug ang mga kabataan na naglipay mao nga ang kalipay sa Jerusalem nadungog bisan ngadto sa halayo. Ug niadtong adlaw gitudlo ang mga tawo sa pag-atiman sa mga lawak alang sa mga bahandi, alang sa mga halad nga binayaw, alang sa mga inunahan nga halad, ug alang sa mga ikapulo aron pagatigumon ngadto kanila. Sumala sa kaumahan sa mga syudad ang mga bahin nga gitudlo sa kasuguan alang sa mga saserdote ug mga Levihanon, kay ang Huda nalipay tungod sa mga saserdote ug sa mga Levihanon nga nanag-alagad. Praise God. Ug ilang gibantayan ang sugo sa ilang Dios ug ang sugo sa paghinlo, ug maoy gihimo sa mga mag-aawit ug sa mga magbalantay sa pultahan, sumala sa sugo ni David ug si Salomon nga iyang anak. Kay sa mga adlaw ni David ug ni Asaf kanhi may usa ka pangulo sa mga mag-aawit, ug may mga awit sa pagdaig ug pagpasalamat sa Dios. Ug ang tibuok Israel sa mga adlaw ni Zorobabel ug sa mga adlaw ni Nehemias minghatag sa mga bahin sa mga mag-aawit ug sa mga magbalantay sa pultahan, sumala sa gikinahanglan adlaw-adlaw, ug ilang gilain ang mahitungod sa mga Levihanon, ug gilain sa mga Levihanon ang mahitungod sa mga anak nga lalaki ni Aaron. Kapitulo 13. Mao na ning last nga kapitulo sa basahon
ni Nehemias. Niadtong adlaw ilang gibasa ang basahon ni Moises diha sa katiguman sa katawhan, ug may nakaplagan nga nahisulat nga usa ka Amonhanon ug usa ka Moabnon dili na gayod makasulod sa katilingban sa Dios sa walay katapusan. Tungod kay wala nila tagboa ang mga anak sa Israel sa tinapay ug tubig apan mingsuhol kang Balaam bato kanila aron sa pagtunglo kanila. Bisan pa niana ang among Dios miilis sa pagtunglo ngadto sa usa ka panalangin. Ug nahitabo tanadunggan nila ang kasuguan nga ilang gibulag gikan sa Israel ang tanang nagkasagol nga panon sa katawhan. Karon sa wala pa kini, si Eliasib ang saserdote nga gitudlo sa pag-atiman sa mga lawak sa balay sa among Dios nga may pakighiusa kang Tobias. Nakaandam alang kaniya ug usa ka dakong lawak diin kaniadto ilang gibutang ang mga halad nga kalanon, ang insyenso ug ang mga sudlanan ug ang mga ikapulo sa trigo, ang bag-ong bino ug ang lana nga gihatag pinaagi sa mga sugo sa mga Levihanon o sa mga mag-aawit o sa mga magbalantay sa pultahan o sa mga halad nga binayaw alang sa mga saserdote. Apan sa tanan niining mga panahona, ako wala didto sa Jerusalem kay sa ikakatluan ug duha ka tuig ni Artaherjes nga hari sa Babylonia. Miadto ako sa hari ug sa tapos ang pipila ka mga adlaw isanghid ako sa hari. Ug ako miadto sa Jerusalem ug nakahibalo sa kadautan nga gihimo ni Eliasib alang kang Tobias sa pag-andam kaniya og usa ka lawak diha sa mga sawang sa balay sa Dios. Oh my goodness. Ug kini nakahatag kanako sa hilabihang kapungot. Busa akong gipanalibay sa gawas ang tanang mga butang sa balay ni Tobias gikan sa lawak. Kini si Tobias di ba mo ning agin sa ilang rebuild sa Jerusalem. So giandaman pa ni Eliasib og lawak ang ilang kaaway. So mo nang nasuko si Nehemias. Unya ako misugo og ilang gihinluan ang mga lawak ug didto akong gidala pag-usab ang mga sudlanan sa balay sa Dios, lakip ang mga halad nga kalanon ug ang mga insyenso. Ug nakita ko nga ang mga bahin sa mga Levihanon wala ihatag kanila. Mao nga ang mga Levihanon ug ang mga mag-aawit nga nagbuhat sa buluhaton nangalagiw ang tagsa-tagsa ngadto sa iyang uma. Unya nakiglalis ako sa mga punuan ug miingon nganong gibiyaan ang balay sa Dios ug akong gitigom silang tanan sa tingog ug gibutang sila sa ilang dapit. Unya nagdala ang tibuok Huda sa bahin nga ikapulo sa trigo ug sa bag-ong bino ug sa lana ngadto sa mga tipiganan sa bahandi. Ug nagtudlo ako og mga mamahandi nga mag-atiman sa mga tipiganan sa mga bahandi. Si Selemias nga saserdote, si Sadok ang magsusulat ug sa mga Levihanon si Pedaias. Ug sunod kanila si Hanan anak nga lalaki ni Zakur, anak nga lalaki ni Matanias kay sila giisip nga matinumanon ug ang ilang katungdanan mao ang pagbahin-bahin ngadto sa ilang mga kaigsuonan. Hinumdumi ako, O Dios ko, mahitungod niini ug ayaw pagpapasa ang akong mga maayong buhat nga akong nabuhat alang sa balay sa akong Dios ug alang sa mga pagtuman ni ana. Praise God. Niadtong mga adlaw ako nakakita didto sa Huda sa pipila ka mga tawo nga nagagiok sa pug-anan sa bino sa adlaw nga ipapahulay ug na nagdala og mga hinugpong ug na nagsangon sa mga asno ingon man usab sa bino, paras ug mga higera ug tanang nagkalain-laing palas-anon nga ilang gidala ngadto sa Jerusalem sa adlaw nga igpapahulay ug ako nagpamatuod bato kanila sa adlaw nga sila nagbaligya og mga makaon. Didto namuyo usab ang mga tawo sa Tiro
nga nagdala og isda ug tanang nagkalain-laing mga baligya ug gibaligya sulod sa adlaw nga ipapahulay ngadto sa anak sa Huda ug Jerusalem. Unya ako nakiglalis sa mga harianon sa Huda ug miingon kanila, unsang kadautan nga butang kining inyong gibuhat ug gilapas ang adlaw nga ipapahulay? Wala ba magbuhat ang inyong mga amahan niana ug wala ba ang atong Dios magdala niining kadautan sa ibabaw kanato ug niining syudara? Ngani nga kamo magdala pagayod og daghang kaligotgot sa Israel tungod sa paglapas sa adlaw nga ipapahulay. Ug nahitabo nga sa misugod na ang kangitngit diha sa mga ganghaan sa Jerusalem sa wala pang adlaw nga ipapahulay. Ako misugo nga ang mga pultahan takpan ug misugo nga kini dili pagbuksan hangtod sa liwas sa adlaw nga ipapahulay. Ug pipila sa akong mga alagad gibutang ko sa mga ganghaan aron nga wala nay palasanon nga pagadad-on sulod sa adlaw nga ipapahulay. Busa ang mga magpapatigayon ug ang mga nagbaligya sa tanang nagkalain-laing mga baligya na maligya gawas sa Jerusalem, sa nakausa kon sa nakaduha. Unya mitutol ako bato kanila ug mingon kanila, nganong nagpabilin kamo libot sa kuta? Kung buhaton ninyo kini pag-usab, patilawon ko kamo. Sukad niadtong adlaw hangtod sa ubang panahon, wala na sila bumalik sa adlaw nga ipapahulay. Ug akong gisugo ang mga Levihanon nga sila maghinlo sa ilang kaugalingon ug nga sila manuol ug managbantay sa mga ganghaan aron sa pagbalaan sa adlaw nga ipapahulay. Hinumdumi kini alang kanako o Dios ko. Kini usab ug luwasa ako tungod sa pagkadako sa imong mahigugmaong kalulot. Praise God. Niadtong mga adlaw nakita ko usab ang mga Hudyo nga nangasawa sa mga babae sa Asdod, sa Amon ug sa Moab ug ang ilang mga anak nagsulti sa katunga sa sinultihan sa Asdod ug dili makasulti sa sinultihan sa mga Hudyo kundili sumala sa sinultihan sa tagsa-tagsa ka katawhan. Ug ako nakiglalis kanila ug nagtunglo kanila ug gibunalan ko ang pipila kanila. Gilarot ko ang ilang mga buhok ug gipapanumpa ko sila tungod sa Dios sa pag-ingon, dili kamo magpaasawa sa inyong mga anak nga babae ngadto sa ilang mga anak nga lalaki. Ni ipaasawa ang ilang mga anak nga babae sa inyong mga anak nga lalaki kung alang kaninyo. Wala ba si Salomon nga hari sa Israel makasala tungod niining mga butanga? Ngani kay sa daghang mga nasod walay hari nga sama kaniya ug siya gihigugma sa iyang Dios ug ang Dios naghimo kaniyang hari sa Israel. Bisan pa niana kay kaniya ang lain nga mga babae na nagpakasala. Mamati ba ay kami kaninyo sa pagbuhat niining dakong kadautan sa paglapas batok sa atong Dios sa pagpangasawa sa lumalangyaw nga mga babae? Ug ang usa sa mga anak nga lalaki ni Joiada, ang anak nga lalaki ni Eliasib, ang labawng saserdote, maoy umagad nga lalaki ni Sanballat, ang Horonhanon. Busa gipapahawa ko siya gikan kanako. Hinumdumi sila o Dios ko tungod kay ilang gihugawan ang pagkasaserdote ug ang tugon sa pagkasaserdote ug sa mga Levihanon. Sa ingon ni ana, gihinluan ko sila gikan sa tanang mga lumalangyaw ug nagtudlo og mga bahin alang sa mga saserdote ug alang sa mga Levihanon ang tagsa-tagsa sa iyang buhat. Ug alang sa halad nga kahoy sa panahon nga nabatasan ug alang sa mga inunahang bunga, hinumdumi ako o Dios ko tungod sa kaayuhan. Praise the Lord. Hallelujah. Mga igsoon, mga higala, ang pagpamatuod sa pulong sa Dios mahitungod sa basahon ni Nehemias. Praise God. Nga sa kagobernador sa Huda. Praise God. So, dili yun mga igsoon, dili mga igala sayon ang ang mga lagad sa Dios kay daghan mga suko kung magsunod ka sa Dios nga tinuoray yun tungod kay si Satanas ang kaaway mauman yun ang masuko. Iya lang
gamiton ang mga tao nasama sa gibuhat ni Sanballat, Tobias ug uban pa. Praise the Lord. So para sa gibuhat ni Nehemias, makita nato kung unsa siya ka kung unsa siya ka faithful sa Ginoo. Praise the Lord. Sa una magong panahon, kung makasala ang isa po sa one for all for one, madamay sila. So karon po sa gibag-o sa Ginoo, di ba, ang iyang testamento nga kung makasala ang amahan, dili sundon or dili mahimong sad-an sad ang anak. Kung kinsay nakasala, siya ra ang managot sa iyang kaugalingong binuhatan. Praise the Lord. So usa karon mga igsoon, again mga Ginoo nga ang daotan magpadayon sa pagkadautan, kung dili magpabadlong pasagdi nga padayon siya sa pagkadautan, pero ingon ang Ginoo nga kinahanglan nga ato silang badlongon aron nga makadungog sila nga wala sila pasagdi sa ilang buhat nga daotan. E basin di ay maghinulos-los sila ug magbag-o ang ilang magbag-o sila sa ilang pagkinabuhi. Pinaagi sa pagtawag sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa pagpaubos o paghinulsol sa ilang mga sala. So dalaygon ang Dios sa iyang wisdom, dalaygon ang Dios sa iyang pamaagi nga bisan mga igsoon, mga higala, ang dili nato masabtan ang kinatibuk-an tungod kay ang atong paghunahuna limitado man lang. Kung limitado busa nga kita gani mag-ampo sa Ginoo nga abrihan ang atong mga salabutan aron masabtan nato ang pulong sa Dios. Kung dili muna nga, kung magbasa ka sa pulong sa Dios, katulgon ka tungod kay wala nimo nasabti. Pero kung ipasabot sa Ginoo ang iyang pulong kanimo, excited ka kaayo nga magbasa sa pulong sa Dios, mawala ang imong kakapoy, mawala ang imong pagkakatulgon, tungod kay ang pulong sa Dios gahom, tungod kay ang pulong sa Dios kinabuhi, ug ang pulong sa Dios mag-ayo sa imong mga balatian, magpasaylo sa imong mga sala. Praise the Lord. Maghatag og kalipay, kalinaw, excitement sa imong kinabuhi. So dalaygon ang Dios ta atong pasalamatan. Hallelujah. Praise the Lord. Gamhanang Dios, langit mong Amahan, daghang salamat sa imong mga pulong, daghang salamat Ginoo sa imong pulong naghatag og kinabuhi kanamo, naghinlo kanamo Lord. Hallelujah. Naghatag kanamo Ginoo sa kalipay, kalinaw, hallelujah, sa among mga kinabuhi, sa taliwala Ginoo sa mga paglutos, taliwala Ginoo sa mga pagdaog-daog Ginoo, hallelujah, dinhi sa kalibutan Ginoo among nabati sinati Lord. Pero Ginoo, kining mga gibuhat nga mga pagdaog-daog, mga pagpasakit Ginoo sa mga kasing-kasing Lord, gipulihan mo Ginoo sa kalipay, ang nangawal, ang mga gipanguha, nag-imong gipadagaya pagsamot ang among kinabuhi Lord, tungod kay ikaw man ang source ka Ginoo sa tanan. Ginoo, ikaw ang among kalipay, ikaw ang among pagkadagaya, ikaw Lord ang hallelujah, ikaw ang tanan Ginoo sa among kinabuhi. Hinaot o Dios, hallelujah, nga matag usa Lord, nga naminaw sa pagbasa sa imong mga pulong Ginoo, makadawat og hallelujah pagkadagaya nga gikan kanimo Lord. Pinaagi Ginoo sa man ang ilang mga panginahanglanon sa ilang kinabuhi Lord, hallelujah. Ikaw Ginoo magatagbo Ginoo, hallelujah. Ikaw mag-aabli sa ilang mga salabutan Lord, nga ilang masabtan ang imong tuyo sa ilang kinabuhi God, hallelujah. Aron sila magkakalipay diha kanimo God, nga mawala ang ilang mga kasubo Ginoo, labi na karon Ginoo nga panahon Ginoo, mainit na kay mao man ni Ginoo ang nasulat sa imong balaang pulong. Lord, nagpasalamat kami Ginoo kay ang imong pulong Ginoo tinuod Lord, nahitabo Ginoo, hallelujah. Tungod kay ikaw Ginoo dili man Ginoo magasulti sa dili tinuod, ikaw man tinud-anon,
Hallelujah. Pero Lord, sa taliwala sa kainit, ani ang Ginoo ang kalinaw, kalipay, Ginoo, excitement sa mong kasing-kasing tungod kay doon na kami gi-prepare nga mong ah, puloy-anan Ginoo diha sa imong gingharian. Daghang salamat o Dios, let your will be done for your glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. So daghang salamat maigsoon sa mga hagala sa inyong pagpaminaw, pakikiusa sa pagbasa sa pulong sa Dios hantod sunod natong pagbasa o sunod na nga libro nga atong basahan ang basahon ni Esther, ang prince, ang reyna. Mga so excited. Exciting ang basahon o tanan man libro pulong sa Dios exciting basahon. But this one tungod kay si Esther sa man gud siya ka reyna mga igsoon nga gamit sa Ginoo Dios nun nga pagka-reyna na may reyna gud nga si Jezabel dili sa Dios nun. Pero gipakita sa Dios ang iyang gahom. Walay maka dangdang sa Dios. Bisan kinsa ka pa, malalaki ka, mababae, bata, tigulang. Kung magsukol-sukol ka sa Dios, wala kayo mahimo. Walay mahimo ang tanan mga kaigsoon. Kinahanglan nga magpaubos ka sa Dios tungod kay ang Dios maayo sa atong kinabuhi. I am one of the witnesses, one among the witnesses that God is good all the time. And all the time, God is good. Dili lang pulong lang, but that is the life that we're living. To God be all the glory until our next Bible reading.